Hi guys! Apa yung paggawas? Gikan ko kartong doktora. Nagluto ko amusudan. Kaya fried chicken dya. Nagluto ko munggo. Dya di pa man yung munggo. Nagluto diretso kinahanglan sa man ni si Dya. Ilan palatuaan. Dan pagas. Mahadlok na bago dani magkabit. Dalawan na po ko magkabit dani guys. Mahadlok ko. Timing. Diyos ko Maria. Ngayon kagikan guys. Kabit ko gani. Nervison ko. Yes ko. Bago guys ba? Ganun. Ano yung sigo? Ay, namat. Pasay nga ni Pito guys, magot dinugas. Sa titig niya may pa. Ano, alis din dahil kalawat na dito. Magpa-lakwa ko ba guys? Napalambot ko munggo. Prepare ko pagkaon. Ito ha. With the taste of your lips, I wanna ride. I'm addicted. Gutom ako. Diyan guys, saka na din po ko sa ato kaya mga kung kamugay. Kaya sagol sa munggos. Mamaya digsidhan sa pikas. Dahil pakaon sa nagibir. Ang pabot-pabot na dito ko gasugat-dan. Hindi mo nang ninak. Hindi mo nang... Ang kamot na naman ko kung gawa. Gusto. Kasi magsalig. Gawa na yung hatod. Ay, sulat lang ko. Ang tagulag. Pinarito pa ang guys, sisili. Bisaya pa ba? Subak. Subakan.
man ang munggo. Iba ka na. Hello guys, good morning. Magluto ko ani among sadan pamahaw. Isdang magkukadyo. May isa dako-dako da. Hi guys, good morning and welcome back to my channel. Karon guys, adlong Bernice. January 21. Uy, ugma na day birthday sang manghod. Birthday ni Gigin Burst. Sa mga nisubaybay sa among vlog, kay bawa kung ba nakaila sang manghod. Birthday na ni Jaudma. Naghimo day ko dani guys, kay kuan. Giubok ko. Hindi mag-herbal na lamang ko kay may lain. Madlit mo pa check up ron. Okay. Ang simpleng ubog sipon na nag-COVID. So mana guys, musuhay kuhan eh. Kuhan yung itimpla guys, warm. Okay, kuhan. Ubog ko. Sipon pa dyan. Na, sunog mo katong pinarito. Lain ka dyan ang tilaok guys ba? Harahat. Hindi. Labad pa dahong gahapon, naglawa. Ako ka dyan nag-film gahapon, kaya naghuhigdar ako. Dito ko naghuhigdar sa kwartong doktora. Magbantay ko. Ada sili. Gat dan kong kalamansi. Diara ni abing si Mana, majugal ko at dyan na daot. Hinatag ni sang uyag, dadalang kong kalamansi. Okay, palagi, iubo na ko. Tapos guys, sa akin, nasunog na ng pinarito. Ininit tubig din yung bukang. Ininit ang itimpla guys. Aslim. Maningkamot na naman tayo tambal-tambal sa itong kagalingan. Okay. No choice doktora. Kaya bawa sa dyan yung lubot sipon ko. Sa una, huwag na pa sa tadig na, di ko pa dahulun. Kaya nakuyubot sipon karon. Nawag dyan. Inarti. Kisay magpakaon. Muna nga. Budol ko ni dyan, magmas na lamang ko. Kaya basig makatakod po ko sa sipon, nagubo. Pare mo sa daan. Piniritong tawilis.
pa man ko yung munggo. Gahapon naghang munggong nilaw oy hanggang gataan karon. Sumaon ni. Mao ni partner dito sa Willis. Guys, mamahaw ta guys. Nakaligo na rin ko. Nagdadali ko ligo kay. Wala dyan ko'y time. Karena nagkuha na rin ko. Kuman ako ka ng prepare sa pagkaong doktora. Nang gihatid dito sa kwarto. Diyan yung gawas ko. Kay mag-CR pa sa doktora. Nagdadali ko na ng kaon kayo. Nagumanda niya ako na po yung police caregiver. Ang giligo gahong sipon guys, uglaban sa ulo. Ang sada na. Pati guys, ang kanin kay crispy man. Munggo. Karon pa din na imnin ha guys, nagaman nagpamahaw kay mahadlok po kana ko'y hyperacidity. Basig mandar manawa na imna ganina, kaon sa kuna. Inom di akong music. O gabi kalapad ang hanggang yan o dahil gisik. Dahil hapon. Kapag hapon na ba? Yung taklo ba nang dali ko kay caregiver na po yung sunodan yun. Ako guys, kung gana ako yung mga tambak ang hugasan. Dila siya, alam mo, naghugas. Namutang pada kong karim sang naong guys. Kay kuan. Para nang kadry ang naong. Ay guys, namutang kong nganin na. Mara man siya na ibutang sang naong. Kuan siya moisturizer. Ora na yung butang sang naong kadadlaw. Kay hanggang naong guys, dry. Butang ko moisturizer sa adlaw. Yan, so daghan ito pasang kamot. Sayang.
Mura na pug lotion. Sayang manggod na daghan ra nagbutaw. Ang butang sang kamot. Bukod. Bisag busy ta guys at itong tagaghigayon itong kagalingon. Maot pa ta, di pa ta magsaliat og kasi kaso sa tunaw, samot na tang kamaot. Namulbo ko gamay. Ang lipstick ko gamay. Nalamang gigamit ang lipstick na hinatag ni doktora. Okay. Sayang man, bisag nagtas ba, hindi. Pagwapa po tag magamay. Ang kilay ko. Hindi ko ka maugilay guys, agawa harami si Jang jama-jama. Hindi ko expert sa pagkilay-kilay, basta kay magkilay ako, gawa. Ang pagwapa ko ta guys. Ang pamot, Florami Buholana. Maadin yung routine guys, magsaliat yung kung pagwapa pog magamay ba. Ang binagmuis man ni uy. Di pwede di magsamin guys kay hanap ang pananaw. Napagod di nag ano naman eh. Di nag Diyan guys, di na ko kakita mag-cellphone ug okay sa amin. Ara nang kakahanap. Diyan guys, natin ako sa partong doktora. Okay. Daday kong headset. Hanang pulihan nagang kauban. Ang sila na pimukaon. Paghihapon sila guys na human. Naguguto sila. Gawas ako. Do guys, doktora mahuman ng CR. Sanang orasa. Okay naman siya.